ni arrangement. Piyot. Naman good ni. Dili lang stool lang ning diri. Panaabay sila. Anak lang. Kaya lang. Oo, may pa. Ayaw nga di magumuos. Natin oh. Magnet, duha na lang kabuok. Ano tong bag? Miyara. Duwara ni ka-design nga tote bag. Back to back na lang nisin para dito ang magtanaw. Kaliwa abi na mo gamay, nakita na mo sa SM ba? Na, bino ko gamay ka kadto nga time mo. Gusto yung adto downtown ting tanaw na to sin. Oo, napag oh, duha ka buok. Abi na mo gamay pag display tulak kasi gamay man sin dili pareha. Pusa gani karon pa nga la pareha man di eh. Gamay tanaw dito na. Kanong tanalig arrange sino nga dit makita back to back kani ba makita dito makita diri kay tungod ani dili sila makaagi diya. Mapiot naman diri. Sayang oh, wala unta nato gipagumos.
kuan. Yapon sila may para souvenir lagi. Content location. Tumabi ang ito sa pastillas na sticks. Sulay lang na, sir. O, ganang white. Kaya pasuloy naman ko ano. Mas prefer ako ng sticks. Highland, maggayo mo man ang Highland anak before. Bayan de lights na. Ito nang pangitaon nasa na siya.
Ah, red button. Oh.